Hallelujah, no, mayong buntag, mga igsoon. Kanang pabilin ta sa presensya sa Ginoo. Bugat kay kayo ang presensya sa Ginoo ba tungod kay sayod gyud ta nga si Holy Spirit na diri. And before ko mag-start kay mag-praise ta. No, kanang akong basahon ang pag-ampo bitaw ni David diri sa Salmo 51. No, kanang atong ipayong atong mga mata igsoon ug atong tugutan ang balang espiritu nga mo'y magapamuhat gyud bitaw. Hallelujah. Ngayon siya diri nga, O Dios, kaluyin tawon ako, tungod sa gugma mo nga walay paglubad. Papasa nga akong mga sala tungod sa dako mong kaluoy. Hugasi ako sa tanan kong pagkadautan, ug hinluy ako sa akong sala. Gila ko ang akong kalapasan, ug gibati ko kanunay ang akong mga sala. Nakasala ako kanimo lamang ug nakabuhat ug butang nga giisip mong dautan. Busa husto ka sa imong paghukom ug pagsilot kanako. Ipakita mo ang imong pagkamatarong, dautan ako sukad ako mahimugso ug makasala sukad ako ipanamkon. Apan ang imong gikinahanglan mo ang matinud-anong kasing-kasing. Busa po na nga akong makaisipan sa imong kaalam. Hinluoy ako pinagi sa hisupo ug maputli ako. Hugasi ako ug mahimo akong putli gayud kaayo. Pabatiya ako sa tingog sa kalipay ug pagmaya, ug bisan gipigis ug gidugbok mo ako, malipay na usab ako. Ayaw isipa ang akong mga sala, hinuon papasa ang tanan kong pagkadautan. Putliya o Dios ang akong kasing-kasing ug hatagi ako bago ug masinugtanong espiritu. Ayaw ako isalikway ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako. Liguna ako og himuang masinugtanon kanimo. Unya tudluan ko ang mga makasala sa imong mga sugo ug mamalik sila kanimo. Ug sa kalipay awitan ko ang imong pagkamatarong. Tabangi ako sa pagsulti o Ginoo ug daygon ko ikaw. Dili ka gusto sa mga halad sinunog ug kun maghalad ako kanimo niini, dili ka malipay. Ang halad ko, O Dios, mao ang espiritu nga mapaubsanon. Dili mo isalikway, O Dios, ang kasing-kasing nga mapaubsanon ug mahinulsulon. Hallelujah. Abba, Father, O God, Lord, we thank you, Lord, for today. Holy Spirit, ang mukang ginatugutan, Ginoo, nga ikaw, Lord, ang maga-convect, O God, sa matagos sa kanamo. Ikaw, Lord, ang magapamuhat, Lord, maskin pa man, ini nga pulong, O God, Lord. Hallelujah, nga mong pahagaisgutan, O God, Lord, balaang espiritu. Salamat nga ikaw, Lord, ang mag-aabri, Lord, sa mata, Lord, sa among kasing-kasing, sa among mga igdulungo, Ginoo, Lord, sa among mga mata, O Diyos, O God, Lord, nga kini nga pulong, O God, Lord, mo, kini, O God, Lord, ang buhing pan, O God, nga among gikinahanglan, Lord, sa matag adlaw, O God, Lord, and Holy Spirit, salamat sa imong presensya, salamat bala ang espiritu nga aniya ka, Lord, ngini nga dapit, O God, ug amo gayong giila, Lord, nga wala kami mahimo, wala kami mabuhat, Lord, kung wala ka, O God, Lord. Salamat bala ang espiritu, Lord, sa imong pagabuhaton karon, O God, Lord. Maskin pa man, Lord, sa kinabuhi, Lord, sa akong mga kakaigsunan, O God, Lord, nga naa, Lord, ngini nga dapit, O God. Salamat kayo, O God, silang mga kinabuhi. I pray, O God, nga mahimaya ka, O Diyos, O God, Lord. In Jesus' mighty name, O God, Lord. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan, Lord. Salamat, Lord, sa imong hamili nga dugo sa pangalan ni Jesus. Amen. So, before ko magsugod, selection sa, no, kamay buntag sa makausa. And ang akong pagadadon karon kadong sa number 8 na ta sa 11 bullets bitaw. Sa pagisgot gihapon ni nga part ba sa fivefold. Diri sa number 8 naingon siya diri nga building mature leadership. No, pagtukod sa usa ka hantong nga pangulo. So before ko nga ay kanang magsugod ani kay testimony lang po, testimony sa ba? Share ko lang. Share ko lang. Nga kanang sa time ba nga nagtuon bitaw ko ani kay dili gyud siya ingon ay nga wala ko ingon nga nagtuon. Ay kanabang ngayon para ko nga Lord kanang tabangi ko ani sa akong isulti or Lord usaon dai ni siya nga kanabang nga mapaabot ba sa matag usa nga masabtan bitaw nato kung unsa ni ka importante ang atong ginabuhat. And kadungat nga time kay wala ko kabalo. O kabalo but si Holy Spirit kay mo gyud ang kanang nagapamuhat ba.
And nilingkod lang ko ba, then naghilom lang bitaw. Tungod kay wala ko kabalon sa ni ay kana bang kung sa tawhanon lang pwede ra gyud siya basahon no. Pwede ra gyud siya nga kana lang tama lang sa basa then wala bitaw pagpanabot. But kado nga time nga ako bitaw ang gilingkoran si Holy Spirit. And nagkadugay kay bugat gyud kay sa kasing-kasing ba din ko nga kanang Lord unsa di ay. Kana ba pero kana ba nga kanang kung sa di kay importante nga ang atog yung pag-abi-abi bitaw sa balaang espiritu, pakigrelasyon sa balaang espiritu, or pipilaman sa ato adiri nga kanus aman ang last nga nakiguban mo sa balaang espiritu. Kanus aman ang last nga kanabang ang inyo bitaw atensyon, ang atong atensyon nga naalang bitaw diya sa iya nga maskin wala lang kay tingog. Ang imo alang gyud ba nga makiguban bitaw sa iya and kadto nga kanang kayo sa gyud pug ko nga pakyas pod no kanang sa matag adlaw mura magbisi kayo gagukod sa oras gagukod sa book report pero kana bang gina-remind to ni Lord ba nga kining tanan nga akong ginagukod kining tanan nga akong ginabuhat kung wala ang imong presensya kung wala ka balaang espiritu wala man ni kanang wala ka puslanan ba nga maskin nagagukod ta unsa man akong atong ginagukod sa atong kinabuhi unsa man ang atong mas ginatagaan og atensyon nung sa panahon nga anata sa panimalay or sa panahon nga kung unsa ang atong ginabuhat asa gyud ang atong atensyon ba or nahurot lang siya ba ay nahurot lang ba ang usa ka adlaw nga wala tay pakiguban bitaw sa iya and sa pulong sa Ginoo sa Korinto kay nag-ingon ba ya didto nga gipili ta niya nga mahimong panudlanan no kung una-unaon, Lord, ako, pili ko ni mo. Ako, Lord, sure ka, Lord. Kaingon ta pa nga, tinuod ni Lord. Pero makita nato igsuon, pinagi sa kamatayon ni Jesus sa krus. No nadawat nato ang saad, nadawat nato ang balaang espiritu. O kana nga balaang espiritu, kanang espiritu, dili na siya basta-basta nga imurang ipadaplin. No, tungod kay part siya sa Trinity. Espiritu siya sa Ginoo. Espiritu ni Hesukristo nga gipadala sa atoa. No, kay kung hunahon na to si Jesus Christ ginaludhan sa mga kaanghilan, ginadayig, ginasimba, adlaw o gabi walay hunong. Then ang iyang balaang espiritu iyang gipadala sa atoa din pag-abot sa atoa gibaliwala ra. No, kinsa may di masakitan. No sa pulong sa Ginoo sa Efeso 4:30 nag-ingon siya didto nga ayaw pasuba ang balaang espiritu. Amen. Ningon siya diri nga Ephesians 4:30 ug ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios kay ang espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. So makita nato diri ba nga kung unsa day ka importante ang pag-abi-abi sa balaang espiritu. Pakiguban sa balaang espiritu. Tungod kay wala may laing importante. No kana pa kung unsa man ang nakapuno sa ato ba? Kung hunahuna nato unsa man ang ginakabisihan nato ba? Nga wala na nato natagaig lawak si Holy Spirit nga naaman day ka Lord nagauban. Lord templo man day ko nimo, panudlanan man day ko nimo, gipuy-an ko nimo. Kung hunahunaon sa inyong balay, naay mo bisita sa inyo dayon wala ra kay pagtagad. Babalik pa ka. No? Muli siguro nga magulanon, di ba? Muli nga magsubo tungod kay nganong ni adto pa man ko nga wala man dislay paki. Or nganong ni adto pa man ko nga wala man dai paki istorya. No, kanang kung hunahon nato ba nga kining tanan nga atong ginabuhat kung wala ang tabang ni Holy Spirit wala magyud kana pang wala kay makuha ba? No, kaning title palang daan, Building Mature Leadership. Pagtukod o hamtong ng mga pangulo, kung wala ang pakigrelasyon sa balaang espiritu personal sa atoa. Di ba, mo dumili pa man ganita no nga. Ikaw lead worship. Ako? Yung pag ako? Ikaw sa ikuandron. Kanang ako man. So, ingana pa. No, kanang daghan kay ta nga kuan sa atong kaugalingon bitaw. Pero si Holy Spirit nga naana, si Holy Spirit nga nadawat na nato,
naa nagpuyo sa atoa. Persona. No? Dili siya espiritu lang nga mag-ana-ana lang ba? Nga wala bitaw tumong. Kung sa kalibutan nga ang kalag galakaw-lakaw. No, ang kalag daw kay galakaw-lakaw. So sa kalibutan nga termino, napay kalag sa dapat ay kalag nga galakaw-lakaw. Pero kung unahon nato ang balang espiritu, persona. No, tawo. Kay espiritu ba siyang Jesus? Nga si Jesus kay nagpakatawo ba ya diri sa kalibutan? No, kanunay nagauban. Kung asa ka, mag-CR man ka na si Holy Spirit. Matulog man ka na si Holy Spirit. Kauban mo kanunay si Holy Spirit. No, awkward kay no nga. For example, nagbuhat og sala, then nakita ni Holy Spirit. Then ka na bandili ta aware ba nga, sometimes nga, nagbuhat og sala, pero si Holy Spirit naguban, nagtanaw. Una, usa kay bation. No, masubo gyud si Holy Spirit. And, usa to pa nga, gipa-remind bitaw ni Lord sa akuha nga, kanabang ang wala na pagtagad ba? Wala na paghatag og pagtagad sa iya. No, kanang dili siya maayo nga kanabang mapaundayunan nato. Tungod kay dili man ta kalahutay. No, sa mga persecution, pagsulay nga atong atubangon. Dili ta kalahutay kung wala ang balaang espiritu. Kung wala ang kaalam sa balaang espiritu. Kung mahimot ang bungol sa balaang espiritu. Kung wala tayo pagbasa sa pulong, di ba mahimot ang bungol? Dili nakakadungog sa kamatuoran. Ang imong madungog na lang mga bakak. Awa gyud kay pulos. Awa gyud ka nausab. Inga na gyud ka. Pero kung no ang pulong sa Ginoo, ang Biblia ba? Mao ang atong gina-feed bitaw sa atong hunahuna or sa atong kasing-kasing sa atong mga mata. Di ba ang mugawas pod kamatuoran. Ang atong makinabuhi pod kamatuoran. And kadto sa pag-asig lang to siya ba nga kitang tanan mutubo ta sa pagrelasyon sa balaang espiritu. Amen. Kay si David pa sa iyang pagampo ayaw itugot nga muhawa si Holy Spirit sa iya ba dili niya tugutan nga muhawa si Holy Spirit sa iya mubiya si Holy Spirit. And mausab na sa atuwa dili na tugutan nga mubiya lang si Holy Spirit. Tungod kay unsa man ang atong kusog kung wala si Holy Spirit. Unsa man ang atong kalig-on kung wala si Holy Spirit. Manang usahay no di matingala ta nga nagkaguliyang lagi koron. Then ang imong ang kaguliyang nga nahitabo sa atoa kay ato ra pong giuyunan ba? Ngani gyud ko. Ngani gyud koron. Pero kung naaday si Holy Spirit, di ba magmaymay man siya sa atoa? No, tabangan ta niya nga mahimong kalma. Tabangan ta niya nga kanabang paghilom lang relax lang sa diha. Ako mo ipasultiha. Nga kanang usahay kay puno kaya tong baba sa mga pulong. Pag human kay wala na ipagpaminaw balik sa iya Mingon na lang, amen, by Lord. Unya, mingon ta nga wala po kadungog sa tingog sa Ginoo. Ang pangutana, naminaw bata. Naminaw bata nga kung siya na nag-istorya, naminaw bata. Kay kung una-unaon, kung kita mag-istorya kay paminawon ba kita niya. No, ang iyang attention na agyud sa atoa ba kay sa Revelation, nag-ingon ba siya dito nga ang iyang mata nagdilaab sa gugma. No, kung hunahuna na to, Lord, ang klase ba nga nagdilaab? No, ana-ana gyud. Heart gyud. Wanang kana atong kinabuhion sa matag usa, no, kanang kung nangaluyahan man, napakyas man, balik ta. Holy Spirit, tabangi ko. No, kanang dili na tutugutan nga mahuman ni nga tuig or maabot tag December nga ibaliwala ra nato si Holy Spirit. Kung saan nato paglahutay sa next na pod. Manang usahay mabantayan na lang nato nga nawala lagi siya. Naman do siya. Sutuan na sa kalibutan. Nabira na tungod kay wala ang pakigrelasyon sa balaang espiritu. And kung mahinumduman gyud nako tong sa libro ni Neta Johnson, bitaw kadung sa Melchizedek nga book, nga kadung niingon siya nga the Holy Spirit is the most neglected or rejected in the Trinity. Kung una-una na si Abba Father kay always kay nato nga masangpit si Jesus, pero si Holy Spirit nga naa sa atoa. Si Holy Spirit nga nakikuban sa atoa. No, kanang nagpuyo sa atoa, gipuy-an ta. Pero ato lang gibaliwala. And ang tumong bayan ni Jesus nga nung gipadalan ta sa balang espiritu,
para magkinabuhi ta nga Kristohanon, nga subay sa iya, magkinabuhi ta nga mahadlukon. Pinagi sa balang espiritu nga magtultol sa atoa kang Jesus. And diri na ta sa Tito. Sa Tito. Sa Tito 1:5. So makita na to nga kini nga buluhaton kay kanang kuan gyud siya ba kana bang nagatubo gyud bitaw siya. And diri usa nga nag-raise up og mga leaders bitaw. No, si Lord nag-raise up og mga leaders, mga kapanguluhan nga mangulo pod, nga mutudlo pod. And makita nato ba nga kanabang si Lord kay grabe gyud siya ka matinumanon, grabe siya ka mahigugmaon. Kay kung wala pa kanang wala gyud siya pag-ubano or dili ta niya matabangan but naa gyud bitaw siya. And diri sa Tito, si Tito kay usa ni siya ka spiritual son ni Pablo. No, tigkuyog-kuyog ni Pablo. And kung balikan nato si Jesus Christ kanang kadung na siya while na siya diri sa kalibutan, naga-raise up siya mga pangulo, 12 katinunan. No, iyang gina-raise up. And hangtod sa ay kanabanggikan sa Old Testament hangtod karon kay si Lord kay nagapangita gyud, naga-raise up og mga pangulo, naga-mature sa mga pangulo tungod kay daghan kayong kalag nga naglakaw sa kalaglagan. And kung walay pangulo nga ma-raise up, kung magpabilin lang og pastor, si pastora, makuan pud siya mahurot. No? Malnourished. Kanang dili gyud kaya sa usa lang nga mangulo. Dili kaya sa usa lang nga magdumala. Maskin pa man nini nga church, nini nga panagtigom. Kaya ba din niya duulon tanan nga lingkuran sa kadlaw? No, dili, di ba? Mo nang diri kay si Tito kay gipadala dito sa Creta. Ningon siya diri sa 5, ningon siya nga gibilin ko ikaw sa Creta aron imong atimanon ang mga butang nga wala pa mahuman og aron magtudlo ka og mga pangulo sa simbahan sa matag lungsod sumala sa akong gisugo kanimo. So makita nato diri nga si Pablo adunay instruction kang Tito. No, tungod kay sa panahon nila ba kay nagalakaw-lakaw gyud sila. Si Pablo kay usa ni siya ka apostle nga wala gyud siya nagstay niya na nga dapit. No, wala siya nagstay sa usa lang ka lugar. But nagalakaw og nagatukod og mga kasimbahanan bitaw. No, mo nang diri si Pablo kay dili gyud po niya kaya kung siya lang. Kung kadtong mga lugar nga iyang giadto dayon kung wala siya pag-raise up og pangulo, no, maugtas gyud siya. Wala gyud siya pahuway. And makita nato maskin pa man mubasa ta ni nga New Testament kay makita gyud nato maskin pa man sa libro sa mga buhat. Bisig gyud ang kanabang puno gyud siya ba. Pero makita nato ang kadasig. No, taliwala sa kabisi tungod kay makita nato ang balang espiritu mo ay nagapamuhat. Nagauban ang balang espiritu. Nagalid ang balang espiritu nga adto na pud ka sa kuan sa Pikas Barangay, sa Pikas Lungsod. Morning nini nga buluhaton sa 5 kapilo. Kay dili lang gyud nga magpabilin nga maglingkod. No? Labi pa man kung pila na takatuig, di ba? Dili gyud siya kanabang dili siya nga panglaglag nga salig mo kay kuan wala mo trabaho ana ba? Dili gyud siya but ang matag Kristohanon sa Mateo 29, 28. So makita nato diri sa Mateo 28, 19 to 20. Di ba si Lord kay nagyud siya dakong sugo nga manglakaw. Wala man siya naging diri nga lakaw pastora, ikaw ra dito. Lakaw evangelist or lakaw apostle, lakaw propeta. Wala siya gi-state diri nga usa lang kangalan. Apan ang iyang gingon diri nga ano to sila? Tungod niini sa inyong pagpanglakaw himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan.
Susugo ni siya, mandato ni siya sa usa ka Kristohanon. Nganong naipagpanglakaw? Nganong manglakaw? Siguro matingala ta nga sige ra paglakaw oy, kapoy naman. Init kayo. So or siguro maobserbahan ninyo nga pipila lang sa lawas ni Kristo ang nanglakaw. Ang uban kulto pag yun. And kung hunahuna nato ba nga, di ba, ang ginabuhat nato diri kay ginatrain ta una. Ginatudluan ta. Sa una, maski ako sa una, dili, mabasa, ay ka na bang, basa ko Bible, pero di ko kasabot. Wala ko sa mana, ka na bang, nga nang magbasa pa man ko, nga di mo, nga po ko kasabot. Sa una, magbasa ko Bible, dili ko kasabot. Pero grabe ang kanang grasya sa Ginoo ba? Kasi yung pag-abri bitaw sa akong mga mata, espirituhanon nga mga mata, nga, enjoy man di ani basahon. Makarelate man di tani og basahon nato ang pulong. Kay mag-speak yun siya sa atua, kay buhi ba yan yung pulong? No, kanang gamhanan ang pulong. Manang, sa pagtukod di ay sa mature nga leadership or kanang kapanguluhan, makita nato diri sa next nga verse kay ningon siya diri sa 6. Ang usa ka pangulo sa simbahan kinahanglan dili sa lawayon. No, adunay qualification mga igsoon. Dili daw sa lawayon. Kay lain pag kayo no nga ang pangulo mismo mo ay mag-una-una. Mag-una-una o ka na bang pabuyag. No, maulaw po ta, no? Maulaw. Kanang ulaw kayo nga noon sa puto siya. Asik, manang usahay kay, di ba ang pangulo mahimong sumbanan? Maingon, asik, kuan manggani o pira manggani. Pero si Lord, nag-ingon siya diri, ay kanang kanis ang pulong nag-ingon nga, ang pangulo di ay sa simbahan, ang pangulo di ay, kinahanglan di ay nga dili sa lawayon. Kay dili mag-glorify si Lord. Kung ang pangulo kay sa lawayon. No, kisa may mahimaya. Wala, gyud. Kay di ba kung makita nato nga, kana nga pangulo kung dili bitaw sa lawayon, o si Lord mismo ang kanabang si Lord ang yang gina-represent ba? Di ba daghan ang mapanalanginan? Daghan ang makabig nga, maskin sa panglihok pa lang, maskin sa pag-istorya pa lang, kay makaingon na, wow, grabe si Lord. Si Lord yun ang madayig. And, atong tapuson. Sa'yo pa man din. Ayaw sa lips. Padayon di ay. Ingon siya diri nga, kinahanglan usaray iyang asawa. Ug ang iyang mga anak magtutuo. Dili mapatuyangon o dili masupilon. So makita nato diri nga, ang usa daw ka pangulo, kinahanglan usaray asawa. Iuwan. So, tungod kay ang Ginoo balaan, gud ang kami niyon balaan, tugangan sa Ginoo. Mo nang dili pwede dinaghan. Usara man ang atong heart. No, usara nga atong kasing-kasing. Mo nang usara gyud unta dapat, di ba? Na, paala gyud na siya. Igaya sa Ginoo. Last na love. And makita nato niingon siya diri nga kinahanglan ay Verse 7. ang iyang mga anak magtotoo. No? Unindot yun na siya nga ehemplo. Nga kanabang kung ang pangulo sa simbahan kay ang iyang mga anak magtotoo pod. Kay lisod pud kayo no nga ang pangulo siya yang anak kay na binalastog lagi. No, asa man mo reflect sa ginikanan kang Lord una. Manang kung usa ka importante di ay nga kanabang sa pagtukod ay kanang ang kang Lord man gyud ni siya nga sugo sa pagtukod bitaw ni Lord sa iyang lawas and maskin pa man sa pangulo nga kanang wala gyud masaway do mapakyas man ta pero dili tinuyuan ba nga ginabuhat nga makita bitaw nato kada adlaw o balik-balik lang nga cycle and yung pag siya diri nga dili mapatoyangon o dili masupilon no and ni ana nga pagtudlo sa mga bata kay mag-start gyud sa panimalay nga dili sila mahimong masupilon una sa ginikanan. Tungod kay mo reflect gyud pod ang relationship diha kang Lord. Kung sa ginikanan masupilon, samot na kang Lord, di ba? Mahimo gyud masupilon. Mo nang ginatudluan ta ni Lord maskin pa man ini nga buluhaton nga ginatudluan, di ba? Ginatudluan ang mga bata. But
unang-una na sa balay gyud dapat mag-start nga ang pagtudlo sa ila nga dili sila mahimong masupilon bitaw sa atoa nga wala na pagtahod. Kay karon nga generation makita nato ang mga bata wala pagtahod. Mo pay kusog magyaba-yaba sa ginikanan. Mo pay kusog magkanabang daghan kay yaw ba? Hawd, mas hawd. O masawod. Mo nang naipagpanton, Men. naipagbadlong. Then diri ningon siya diri nga sa 7 kay gitugyanan man siya sa pagpangulo sa buluhaton sa Dios kinahanglan dili siya sa lawayon, dili garboso. Balik pag dili sa lawayon, no? Dili sa lawayon, dili garboso. Dili dali nga masuko. Dili palahubog. Dili bangis o dili hakop. Sa mo dayon tani ang forma dayon ta sa usa ka pangulo. Ingani dayon ta ang karakteristik. Tungod kay kini nga karakter ni siya ni Jesus. Amen. No, kay si Jesus ni supil ba siya sa iyang amahan? Wala, di ba? Nga maskin pa man sa time nga hapit na siya ilansang, maskin ningon siya nga ayaw ipainom ka na ko ang kupa. Pero ningon siya nga dili akong kabubuton may matuman, but ang imo ang kabubuton. So makita na to nga ang pagkamasinugtanon ni Jesus ba? And maupod niya ang iyang ganahan nga sa lawas ni Kristo sa mga kapanguluhan o dili lang sa mga kapanguluhan. Kita sa family no tanang Kristohanon gitawag ni Lord nga magkinabuhi nga ani. Tungod kay kung pangulo lang atong kuanan ani kanang sa pangulo lang ipunteriya makaingon siguro tay okay ra guro ko di bitaw ko pangulo. Dili ko exempted. Okay ra guro ko ani kanang dili ang sa ko magpangulo kay kuan ra man kay ni oy. Hard ra man kay ni. Pero makita nato diri ba nga ganahan si Lord di ay nga ang karakter niya maporma sa atoa. Amen. Dili garboso. No, di ba naman yun tayo mga garbo? Oy, oy, please. Pero saan man nato nga garbo? No? Kanang nga garbo di ay kaya atong isugmitar sa Ginoo. Kaya nasayod gyud ta nga usahay kay garbo ra kay ta ba. Sinabi. Pero ganahan di ay ba nga si Lord mahimot ang mapaubsanon. Hallelujah. No, kay si Lord man gani si Jesus Christ nari siya sa kalibutan naman siya nagpagarbo. Hari ko ha, lagari ko. Wala man siya nagmando-mando lang nga. Hari ba ako diri kanang atiman ako. But siya mismo kay nagserbisyo. Niari siya diri aron magserbisyo. Hari sa tanang hari. No, Dios sa tanang Dios. Tag-iya sa langit ug sa yuta. Ninaog sa kalibutan. Ug nagpaubos sa iyang kaugalingon. Yan, niyon pa siya nga, dili-dali nga masuko. Ay, agda. Ang mga kinaiya diri. Mga kinaiya nato diri ba? Naagyot? Para ba kulin? Check gyud kay ba? Umaak ra ba? Check sa night. So, makita nato diri ba nga, ang sumbanan gyud bitaw di ay nato, si Jesus gyud. Masuko ta sa sala. Pero dili sa tao bitaw mismo. No? Ang atong kontra kay ang salaman. Ang atong kontra ang yawa man, dili man ang tao. Pero usahay tungod kay sa atong kabuak ba nga. Ni ana lang gani, namakot na. Pero no, kanang kitang tanan gina-process man kita ni Lord. Ug sa matag adlaw nga atong tugutan siya ba. Isurandan nato sa iya. Kay pwede man gid siya ay kanang si Lord kay moayod gid siya. No? Mo nang kung usa day ka importante nga ang tanan nga sa lawayon sa atuwa ba. Kay makita magihulagway man gid dire. No ang mga kinaiya ba. Pero kay ganahan day si Lord nga kung kana ma-expose surrender diya sa iya. No, ihatag diya sa iya tungod kay dili man si Lord ganahan nga matolerate la ba. Oh, dili si Lord ganahan nga magkadugay ta sa atong pagkakristohanon pero luoran gyapon ta.
Naagid na siya. No, naagid na siya. Pero unsa na to pag-respond niya na ba? Papaubos na po. Then ingon siya diri nga dili pala hubog. Isa mo inom pa dire. Tubig. No, kanang makita nato ba nga tungod kay si Lord wala man siya naghubog-hubog. No, kung si Jesus ang atong lantawon, isip sumbanan, wala man siya naghubog-hubog. Apa napuno siya sa balang espiritu. No? Then ingon siya diri nga dili bangis ug dili hakog. No, tungod kay kita nga mga Kristohano nagyud sa tuang kaluoy ba? Na magyud sa tuwa ang kaluoy labi pa man kung ang kaluoy ni Jesus gibutang bitaw sa tuwag. Kanang important ta sa kaluoy o nagi mga gasa nga maluluyon. Pero kana bang dili bangis. So dili bangis. Di ko ka-imagine sa dili bangis. Unsay forma? Bangis man. Dili bangis. Isog. Dili bangis man. Ang bangis. Malumo. Ang bangis. Pero ang Oh. bangis. Ato mo sa balay. Ato mo sa mama. O so nagyud na siya. Out to ka. O dili daw hakog. So tungod kay si Lord gina-providean man kita niya. Pero kung unsa man ang naa sa ato nga bililhon kayo. Or unsa man ang naa sa ato nga pwede kay nato ipanghatag. No? Natay baba, di ba? Wala importante nga mukuyog kay taglakaw. Amen. No, kaya atong i-share kung unsa ang naa sa ato. Atong i-share si Jesus Christ. Wala man tay mga panalapi, wala man tay bulawan, or wala man tay mga butang nga kanabang o wala man tay mga butang. Wala na. Wala tayo buta. Wala. Praise, hallelujah. Kayo dyan. Time's up. Okay. Hallelujah, praise. So makita na to, wala man tay mga butang or panalapi nga ihatag sa tawo. But unsa man ang nasa imo nga pinaka-importante. No? Kung nadawat nato si Jesus nga isip bililhon nga butang nga atong nadawat, tungod kay siya ang nagluwas sa ato. Amen. Ningon siya nga ipanghatag, libre nga nadawat nato, libre pud nga ipanghatag. So dili day kinahanglan nga dato kay ta para makapanghatag. Batang ato alang kay ang pulong sa Ginoo. Ino nato atong silingan nga sis, gigugma kay ka sa Ginoo or kinsa man imong mahinagbo or kinsa man nga mga tawo nga nagkinahanglan sa kamatuoran. Di lang lalaki, dili babayi or kanang so, kanang dili lang kay si kuan ra ang mag-share kay siya bitaw sige tag intern. Muna kung natay pangunahon na ingana, mapin tag intern. Amen. Para dili malusan ang isa. Fivefold man. Tinabangay. Fivefold. 5 ka buok na magtinabangay. Aron dili mabugatan ng usa. That's right. Realidad. So makita nato diri ba nga ang buluhaton sa 5 ka pilo. Kay ang pagtabang sa usag-usa ba. Kung ang usa kay huyang padira, tutuan. Dili kay inon ba nga, unsa pa na siya, dugay na siya, gapon kuyog-kuyog. Ibasin di ay nga, napa siya hadlok, kaulawon. Then kung, kataha, then kung atong diritsoon, siya po mismo wala kabalungon, di ay nga ni ko. Di, wala ko Tira mo kuyog sunod. Ba't makita nato diri ba nga, niili nga 5 ka pilo nga buluhaton kay, ginatudluan kita, ginabansay ta. Kay mangulo ba yata? No, kung sa karon kay nag-lead pa lang ka o ka ng house fellowship or nag-lead pa lang ka nga sa outreach, di ba? Kana bang magbahin-bahin man na. Sa mga kay mingon mi nga, ikaw sa lidron, asa man tamad to? Asa man minimudad on? No? Kung diha pa lang kadaan nga, gitahasan na ka ba nga, mulit yug ka. No? Kanang kung diha pa lang daan nga, kana bang gamay pa lang kung sa imo nga,
Di ba, inom pagkita, ay kanang kung inon ta nga, ikaw sa ilidron, asa man tamo ato. Yung mga asa dito ato. Wala po ko kabalo. Asa dai ta. Nga ba, pero makita nato dira ba nga, ang tanan nga atong ginabuhat kay ginahamtong gyud ta sa Ginoo. Ginahan si Lord nga mahimot ang hamtong. Then diri niingon siya diri nga sa verse 8, kinahanglan hinuon nga maabi-abihon siya, mahigugmaon sa maayo, ligdong, matarong, balaan, o mapinugnanon sa kaugalingon. Pugni ko ba? Pugi ayaw. No, kanang ang usa ka Kristohanon di ay kinahanglan dai siya nga mahimong maabi-abihon. Kaya saon man nga pag-share sa pulong, di ba, kung kana ba? Sige ra kag hilom-hilom magpakili diha nga marabag di ba doon katahaan. Mo nang sa karon ba kanang ginapadayag ni Lord sa ato ah. Kung kisa tong nanginahanglan og tabang doon lang nga natin naglisod baya kuan ni. Or tinapabaya kuan ni. So pwede gyud nga i-process bitaw dungan ay kana bang tabangan ka nga i-process ba. And pinagi kang Holy Spirit nga mo gyud ang mutudlo bitaw sa ato ah. Then yung sa tong niya diri nga maabi-abihon, mahigugmaon sa maayo. No? Ang usa ka Kristohanon o sa kapangulo, dili din niya higugmaon ang daotan. Or kung naman siya nakita nga nagbuhat og daotan, dili ba itolerate lang ha, okay ra na. Siya ra bitaw manubag ana sa Ginoo. So dili di ay. But makita nato diri ba nga adunay pagpakabana sa usag-usa. No, kung ganahan ka nga ang imong igsuon kung ganahan ka nga di siya matug imperno, no, sultian. Kana bang tabangan, kumprontahon. Tungod kay kung matolerate na siya ang puiluoy. Eh napitahan na gyapon ta nga, maingon na lang din ta, saya nga oy ngano, wala man ko nitingog, or saya nga oy ngano, wala man to na akong giingnan. Ay hana din magmahay-mahay kung nanay mahitabo. Pero sa wala pa, so nakakita pa lang, wala ni tingog. So makita na to diri kung usa ka importante nga ang paghigog magyud sa maayo. Dili sa daotan. Unsa man ning pulong? Maayo, di ba? Mo atong higugmaon. Men. Unsa man nga pamagi? Atong basahon. Love man. Ubanon gyud. Ay kana bang dili gyud biyaan ba nga ipasuksok na lang sa kuan? Sa abugan nga kaban, sa abugan nga altar. But kon gyud kana bang ukpon gyud pa. Kung nahigog mata sa pulong di ba to ukban basahon? Balang tuiris na lang ng nawong sa mga pahina ba. Basta gibasa kay sa gikot-kot lang og ana nga wala na basa. Sinaw lagi pero nangawagtang ng uban nga kuan, litra. Yaningon siya diri. Matarong, balaan, ug mapinuganon sa kaugalingon. Kining pagkamatarong ug pagkabalaan, pagka mapinuganon sa kaugalingon. No? Ato na siyang madawat, pinagi kang Holy Spirit, gyud bunga ba sa balaang espiritu. Manang kung wala tay pakigrelasyon sa balaang espiritu, wala gyud mamunga sa ato ah. Sinabi. Unsa may mamunga sa ato ah? Garbo or kuan, kasuko, kahapog, kabangis. Manang kining tanan kay sa pakigrelasyon gyud sa balaang espiritu nga mubunga una sa ato ah. Kay dili man nato ma-represent si Jesus Christ kung kita pod mismo ay kana bang kulang kayo ba? Na kung kita pod mismo kay tandugunon pa pod ba kana bang dili man sa ingon di man sa ingon nga di na ta matandog bat ang atong kinaiya ba nga dali kung musulpot siya then ato pong paundayunan pod nato uyunan pod nato